Mga higala, kumusta? Ngayong gabi kanyong tanan kamo nagapamati ni nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tas-an sa mga langit. Sa gihapon kami maghahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Diin kini nga programa nagpabilin paghihapon dinhis kahanginan nga nagpugas sa mga binhi sa kaluwasan. Tuguti nga magapanalangin ka niini nga programa ug kini nga estasyon. Diin mahimo kini nga instrumentos pagpaabot sa kayag sa kamatuoran ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta o Dios nga pinaagi ni nga programa daghan pang mga kalag nga mga kabig diha sa imong tiilan. Panalangini ang tanan nga nagapaminaw. Hinaot pa nga sa ilang paghatag og oras o panahon sa pagpatalinghog sa imong pulong, magdala kini og mga panalangin diha sa ilang mga kinabuhi, diha sa ilang mga puloy-anan. Salamat o Dios nga ikaw magahatag ug magatubag sa amo nga mga pag-ampo, pagadawato na mo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa atong programa, ato sa aning ibanan o pipila ka mga text messages nga na-receive dinhi sa atong cellphone. No? Unya kanana ang ato ning tan-aw ni okay, I'm very sorry kayo sa mga nanag tawag, no? Wa na gid ko makakuan, wa na ko maka inunta
tubag kay nagdaga naman gud ang motor noon niya ang atong cellphone nara sa atong bag mao na nga wa gigo katubag sorry gid kayo no nay daghang mga miss call. Okay, ato ning basahon sir, maayong gabi. Grabe pagkatadtad, pagkasinsilyo, pag grabe pagkatadtad, pagkasinsilyo sa pagpasabot nimo bahin sa bunyag sir. Siya ro naman pod og dili gyud makasabot ang naminaw. Salamat sa pagbasa si Ricardo Pastoriti ni ang inyong dugay ng suki nga tigpaminawan. Okay, ako magtuo nga may maminaw tong programa nga di makasabot. Kasabot gad nganong dili. Pero ang problema lang kanang mga nasabtan og atong nabatian dili na gani na presyo sa atong hunahuna o kasing-gasing labay ra gyud na. Di bali na lang kay moabot ra ang panahon nga sila uhawon o gutumon pangitaon ra nila ang mga pagkaon ug tubig sa kinabuhi nga sarang makapatagbaw sa kalag sa tao apan kanang tanan mo pauli na lang sa pagkawa na gyud unyay kapuslanan. Ang importante mao nga sa bukas pa ang ganghaan sa kaluwasan na dungog ug nabati nila ang mga mensahe sa kamatuoran. Well, ni apay basahon pastor, grabe naman pod ng inyong texter mo ingon nga magbuot mo kung ang Katolik magbautismo og bata. Kinsa kahay nagbuot sa ilaha ni ana nga wa man. Ang importante lang unta ang naa sa Biblia ba maoy ato nga subayon dili nang naa sa ilahang some text finishing naman eh. Okay, thank you. No? Niya patay basahon. Sir, mangutana ko kana na ang dili lang una kay ni ay kuan atong tubagon ron nga paluap sa atong gihisgutan kagabi o niya mao ni ato pagasaluhan karon. Well, mga higala sa dili pa ta moadto sa pinaka main portion sa atong programa dili ta magdugay ato usa nga ipalili ni Brother Isaw ang ato nga monitor aron atong mahibaluan kung diin nigikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers, diining mga nasura, diining dapita sa kalibutan ang atong mga viewers. Okay, Brother Isaw. Okay, salamat Brother John og maayong gabi kanyang tanan mga kaigsunan og mga kaiglan, mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan Jesus is our hope. Sa bisan asa man kamo karon nga dapit nagsunod og nagsubaybay nini itong programa sa kinasingkasing kamo among ginawelcome mga kaigsunan og mga kahigalaan. So nining ginahimo nato ron nga live broadcast doon na natay na-receive nga mga mensahe gikan sa nagkalain-lain nato nga mga viewers, no? Ni si Sister Gay Marie Kalapuan, niapod si Brother Felipe Dilao, niapod si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia, nga mensahe. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Brother Isaw, Kuya Libby ug sa mga kaigsunan tigpaminawan ug sa mga nag-view ning programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. Mayong gabi, mayong adlaw sa Brother Ronilo nya. Salamat sa kanunay nga pagsunod og pagsubaybay nining ato nga programa. Nya niapod si Brother Miloji Silasol nga mensahe, good eves kapag laom. Watching from Campurog, Bilyaba, Leyte. Nya dinhiya sa ato nga pikas monitor mga kaigsunan. Ato sab nakita dinhiya nga nakiguban ang ato mga igsuon sila si dinhiya sa ato nga pikas monitor niya si Brother Alvin Rizal watching from Kadawawan. Niya pod si Sister Ginaline Lumuntad. Niya pod si Brother Ralph Lochabes. Niya pod si Brother Jared Espirieta Alcordo, niapod si Sister Plinos Jackbel, niapod si Brother Elmodam Flores, niapod si Brother Basilio Natayon Jr. watching from Tambungon, niapod si Brother Roger Nobal de los Santos, Sister Chini Doctora Langido 5 watching from Medellin, niapod si Sister Charm Olivar, niapod si Sister Chel Notario Aragon,
Nya niapod si Patri Jim Colastri og niapod si Sister Imelda Galyares. So sa pagkakaron mga kaigsunan, mao pa ni atong nakita nga mga kaigsunan og makiglan nga nagpadangat sa ilaha nga mga misayog mga mao man naglantaw sa atong live broadcast karon. Nya ato sabay great og happy birthday no si Jam Jam nga nag-birthday rong adlaw. Jam, happy birthday og mayong gabi kanyang tanan dinaa sa Nazareth nila ni TBT Idar, ni Kiyose, ni Kiyabani og ni Tidindin dinaa ug tanan na lang mga kaigsunan nato dinaa sa mga Paskin family nila ni Tian Paskin og ni Kiyajiri mainman dinha ni James Mark mayong gabi inyong tanan. Brother John? Okay, salamat Brother Isao, no? Salamat kayo sa mga nagkuan sunod sa atong programa unya ato ding great day si atong amigong gwapo si Jam Jam Idar, no, nag-birthday siya rong adlaw unya nagkuan ko nagtan-aw ko sa post sa iyang lula, no, mama papa niya sa iyang mga tiya. So Jam, happy birthday. Unsa naman na naluto ano tong manok ay mong gunitan may gabi ini mo diha Jam nya happy birthday. Okay, adto ta mga higala sa kuan, adto ta sa paghatag og atensyon ining paluap nga pangutana or kanini ang sa murabag instant reaction ni Brother Romel Alpaparo sa atong gihisgutan ka gabi nga gikan kang Ginoe Valdez, no? Kagabi by the way atong pasalamatan di ay unsa tong kuan na Brother Isaw katuwa magini mo kuan hinuon sa ko atong gipangayo nako gyud dahil na sa hinatilan sa nagkuan ron sa ato nga kuan sa ato nga nag simulcast man gyud karon nag-hook up sa ato nga programa, no, ubos sa pagdumala ni Pastor Joel Tirana. Grabe ginakong paabot o nga naabay mo abot nga kuan wa gyud. Ato nga pasalamatan Brother John ang ilaha dito ang station manager o ang ilang CEO nga ang ilang station manager nga si Sir G. Sir Mulye nya ilang CEO nga si Rigner Moonlight. Ato sa pasalamatan si Pastor Joel Tirana sa nga pag-hook up sa ato nga program dito sila nga radio station sa South dira sa Riverside FM Cebu 93.2 MHz. Mayong gabi sa tanan nato nga mga kaigsunan ug mga kaiglan dinaa sa South nga nagsunod og nagsubaybay sa ato nga programa pinaagi sa radio station sa Riverside FM Cebu. Mayong gabi inyo dirang tanan. Brother John? Okay mga higala, adto ta sa kining inunta paluap nga pangutana o reaksyon gikan ni Brother Romel Alpaparo. So Brother Romel, nalipay ming sa tanan nga mga naminaw nag-inusara ka nga medyo nireact aduna sa toy text atong gibasa, no, na mga reaction man to. Okay, ang imong gi-text dere maayong gabi sir. Kanang giingon sa inyong texter nganong magbuot man mo og ang Roman Catholic Church magbunyag sa gagmayng bata nga sila kunoy gihatagan ni Kristo og authority kay sila ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Sa ato pa na sir, bisan sayop okay ra na sa ila kay lagi sila may authority gikan kang Kristo. Si Romel Alpaparo ni sir sa Kaputatan. Okay, daghang kaayong salamat Brother Romel Alpaparo. Akong balikan ha. Maayong gabi sir. Kanang giingon sa inyong texter nganong magbuot man mo og ang Roman Catholic Church magbunyag sa gagmayng bata nga sila kunoy gitagaan ni Kristo og authority kay sila ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Sa ato pa na sir, bisan sayop okay ra na sa ila kay lagi sila may authority sila may authority gikan kang Kristo. Si Romel Alpaparo ni sir sa Kaputatan. Okay, dagang salamat Brother Romel Alpaparo sa imo diring gitext ato kay bali reaksyon o pangutana sa gihisgutan nato kagabi gitubag
nga pangutana ni sa text ni Jinui Valdez. Okay, salamat kayo. Well, ato ning padayunan karon mga kaigsuonan, no? Ang tinuod paggasulti lang kani ang inyong gipamatian pulong man ni sa Dios kay kini nga programa dili man ni programa sa pangpolitiko o politika o panggobyerno. Ang inyong gipatalinghugan ang pulong ni sa Dios. Kung mahimo ba lang ba? Kung mahimo lang total bisag unsay atong relihiyon ni ilan ni tuo man ta Ginoo. Sa dayon ninyo nga pagpaminaw, paglingkod maminaw mo ni nga programa, pwede ba nga inyong himuon ang pagampo? Mga liyamos Ginoo nga kung mahimo, hatagan mo ba og lamdag nga kay dili manggod ni basta-basta, basta pulong sa Dios atong pamatian kay ang yawa maningkamot man sa gidpod paglubag sa atong di man niya malubag ang pulong sa Dios, ang atong pagsabot mo ilubagon sa yawa. So pagampo mo nga Ginoo taga ikugahom sa pagsabot sa imong pulong, ha? Kay ang tinuod nga pagkasulti bisag unsa pagyud ang atong himuon kung kini magpabilin nga nahimong naagid sa atong kasing-kasing ang pagsuki, pagsupak sa pulong sa Dios, wala gid gyapon nay kahimuan. Tan-awa ra gud bisag masabot, bisag nakasabot, bisag klaro, bisag tin-aw, pero nganong magpabilin nga magdumili gyud kana tungod kay ang yawa maningkamot pod nga ang tao mapugngan sa pagdawat og pag-ila sa kamatuoran, no? Ang tinuod brother Romel Alpaparo, bisag unsaon nimo pagbalansi ba, no? Ang bala ang kasulatan dili man gyud mahitabo, ha? Di gyud mahitabo bisag kapila pa mo angkon ang simbahan nga sila dunay authority nga gihatag gikan kang Kristo kay sila ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Hinuon dili naman nato ikatingala ug ikahibulong kay kining pagpangangkon, sukad pagyud na sa unang mga kapanahunan, mangangkon. Pero ang ato dinhi ang balaang kasulatan sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16, ngadto sa 17, ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Tandaan nato na busa dili basta-basta nga ato lang himuon nga atong lubagon ang gitudlo sa Dios dinhis balaang kasulatan. Kay samara nga kita nakigbatok sa Dios, kung unsay gitudlo kay ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, ang ato unta dili lang sa pag-angkon nga kita dunay authority gikan kang Kristo, kundi ang pagdawat ba sa gitudlo sa Dios dinhis bala ang kasulatan. Niao, kung maunay atong maunay atong mahimong prinsipyo ba nga tungod sa atong pagdahom ug paghuna-huna nga ang atong simbahan gihatagan ni Kristo og authority, mga huna-huna ug dahom-dahom ra magyud na sa tao. Nganuman unang-una diin man diin man bahina si Kristo nagtukod og iglesia sa dinhi pa siya didto ba sa Roma? That's why nga nanganlan og Iglesia Katolika Apostolika Romana. Walay record sa Biblia nga si Kristo didto magtukod og iglesia sa Roma. Unya nahitabo ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unya dili manggipud na nimo makita sa Biblia gawa sa mga Biblia karon nga gitampered. Ang una gyud nga nimbuto ani nga nagdaladalag mga tampered nga mga Biblia kini si Wendell Talibong, ang usa sa mga Catholic faith defender nga iyag yung ipatuo nga ang ilang simbahan mo'y gitukod ni Kristo. Tungod sa iyang pagkamalimbongon ug pagkabakakon, nabisto gyud hinuon nganuman gibuot-buotan man gyud ang Biblia pagdugang. Unya niao, sumala dinhi sa sa Marcos Kapitulo 16. Unya bersikulo, tan-aw na to Marcos Kapitulo 16, kanina ang versikulo 14 paingon sa 16 unya analisaha ko no aber para maklaro ba matinaw.
Og unya mitungha siya sa napulog usa samtang naglingkod sila tambong sa Kan-anan. Napulog usa 11 kay na kuan out naman to si Judas Iscariote kay maumantoy kuan nagbudhi sa atong Ginoong Hesus. 12 man unta ni sila. Unya samtang sila nangaon mitungha si Ginoong Hesus. Unya nagingod dinhi og iyang gisaway sila tungod sa kakulang nilag pagtuo og sa kagahi nilag kasing-kasing kay wala man ugod sila mutuo nga nagpakakita kaniya tapos mabanhaw siya. So kung imong tan-awon usa ka subo kaayo nga butang nga ang mga tinun-an ni Kristo nga nakigsuod sa iya nagkuyog-kuyog siya sa taas nga panahon, wa gyud pud mutuo nga siya ang nabanhaw gikan sa mga patay ug matud pa dinhi mga gahi sila og kasing-kasing. Hinumdumi igsuon nga ang imong gipamatian ini nga programa pulong sa Dios og dili kapag gyud mutuo samara nga gipagahi sad nimo ang imong kasing-kasing. Sunod sa 15 atong basahon dinhi nagingon, og siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwalin ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Unsay ipawali ang maayong balita? Natanawa ra gud ni, naaroy daghang magpuspos ang ilang gipangwali pangdaot balita. Labi na nini ang kuan, labi na nini ambot unsa gi formal gyud nga or official nga ngalan ani ni ang relihiyon nga magsigig pangdaot sa kadaghanan kinis Abraham Uril. Unya ang isulti nini iwali ang maayong balita. Huna ako nun ninyo aber atong tugutan apan dili nato uyunan. Timan inyo na tungod sa authority man kaha lagi kuno nga gihatag ni Kristo sa ilang nga iglesia. Pag ingon iwali ang maayong balita, di atong tugutan apan dili nato uyunan tungod sa authority. Okay, ang gagmayng bata bunyagan or bautismuhan. Pero sa dili pa ang pagbunyag or bautismo, gikinahanglan gyud ang pagwali. Walihi kuno ng gagmay mga bata og pwede ba? Di ba? Unya di adini sunod dinhi ang mutuo og magpabautismo bitis tingi kuno pagwali ang gagmay nga mga bata kon kaya ba nila nga mutuo. Unya kaya ba nila nga modesisyon sila sa pagpabautismo? Kay ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Tungod ba lang sa giilang authority magbuot-buot gyud bisag wa na itudlo sa Biblia, kini ang gipalig-on sa yawa ug nakapahisalaag sa kadaghanan. Ngano man, dili man na pwede nga imong walihan ang gamayng bata unya ang mutuog magpabautismo maluwas. Unsa man ana nga di man mahimo sa gamayng bata ang pagtuo? Unya ni apa ato kununing klarohong gyud kana bang be open mind lang gyud unta ba aron nga dili ba kamahayan og unsay atong dangatan sa adlaw sa katapusan. Mateo 28:18 ngadto 20. Pamalandungi kuno ninyo ni labi na ni Jinwe Valdez kagabi niya na kuan sakyan man ni brother kanini ang Romel Alpaparo, no? Tanawa ko no ang Mateo 28:18 nga 20. Ingon si Ginoong Hesus, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Diin gikahatag sa Dios ang authority or kagahom o pagbulutan diha kang Kristo. Wa diha sa simbahan nga gingon nila mo gitukod ni Kristo. O tanawa, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an. Tan-awa lang ha, akong balikan, atong tugutan apan dili nato uyunan nga ang gagmayng bata bunyagan lagi kay naay authority sila bisag sayo basta gitagag authority okay na. Nagingon di, busa panglakaw kamo sa tibok nga kalibutan og himuan ninyong mga tinun-an. Unsaon man na nimo pagtuon kay himuong tinun-an unsaon man nimo pagtuon sa gagmay nga mga bata. Tanawa himuong tinunan. Nga ingon nga magabautismo kanila sa ngalan samahan sa Anak og sa Espiritu Santo. Kini ang igabautismo ni adtong mga natun-an, ni adtong mga nawalihan, ni adtong mga ningtuo
unsaon man nimo pagwali, unsaon man nimo pagtudlo o pagtuon sa gamayng bata, unsaon man pagtuo sa gamayng bata, behuna-huna ako no aber, para dili bagyod mahimong kamahayan unya sa adlaw sa katapusan. Unya niya pa, pagabautismuhan sa ngalan sa Aman, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nya sa 20 niya nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Nya unsaon man nimo pagtudlo sa tanang gisugo sa Ginoo ng gagmay nga mga bata nga dili man na pwede. Mga kaigsuunan, ang inyong nabati baya karon dili man ni mga pulong nga iya sa tao, dili ni mga pulong nga mga ato lang madungog ug mabati diha sa mga drama-drama lang sa mga radio station. No, pulong kini gikan kang Kristo nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. O ang bautismuhan tudloan sa pagtuman sa tanang gisugos Ginoo. Unsaon man nimo pagtudlo sa pagtumasugos Ginoo ng gagmay mga bata nga dili pa man makasabot, dili pa makahimo pagsulti, wala pay igo ug sa Tagalog pa walang kamuang-muang pa sa mundo tungod kay kung sa Tagalog pa isang sanggol. Kay kung inyong basahon ang sinulat ninyo, 3 to 5 days man gikan sa pagkatao bunyagan ang bata nya wa may nakatuman gani ni ana 3 to 5 days bunyagan kay kasagaran mabunyagan mag-unom na kabuan 5 4 o ingon ni ana. Pero kanang 3 to 5 days gikan sa pagkatao ana murag di pa palihok-lihokon ang inahanan na kay delikado man nagmabughat. Way makahimo ana naana sa inyo hagyong doktrina, na sa inyong mga balasahon. Karon niya, kung atong tan-awon, sumala sa Buhat Kapitulo 2, versikulo 40 o 41, tan-awan ninyo ha, nagingon. Ug sa daghan pang mga pulong siya naghimog mga pagpamatuod. Ang pulong di ay sa Dios ipamatuod. Bihi kuno, didto kuno pagpamatuod gamayng bata anang pulong sa Dios ug mahimo ba na? Siyaro naman po mga kaigsunan ug dili gid mo open mind aning mga puntuha ug sa daghan pang mga pulong siya naghimog mga pagpamatuod ug kanila miagda siya nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan ining sukwahi nga kaliwatan. Naagid mga kaliwatan nga sukwahi. Unya, dili lang ta unta, dili lang unta tapod mo parihan ni anang mga kaliwatan nga mga sukwahi. Kay mao man ay hisguta dinis bala ang kasulatan. Unya, gagmay bang bata ang ilahang ginabautismuhan sa kuan kananaa nga panahon sa pagsuwali sa mga apostoles. Kung dinhi og sa daghan pang mga pulong siya naghimog mga pagpamatuod og kanila miagda siya nga naingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan ning sukwahi nga kaliwatan. Ug unya gibautismuhan kadtong mga misagop siyang pulong. Kinsa ang bautismuhan? Ang makadawat sa pulong sa Dios, ang misagop na ang bata unsa ang pagsagop so pagdawat anas pulong sa Dios. Nini palang puntuha siya ro naman gyud pod ug di ninyo mabalanse nga naa di imo sasayop nga mga prinsipyo ug baruganan sa kinabuhi. Unya dingon og unya gibautismuhan kadtong mga misagop siyang pulong. Ang gibautismuhan kanang tao di ka patakag bautismo kundi kadtong midawat sa pulong sa Dios. Unsaon mapagdawat sa batang gamay sa pulong sa Dios? Gibautismuhan kadtong misagop siyang pulong og niadtong adlaw may 3,000 ka mga tao. Remember ha? May 3,000 ka mga tao. Wa maging 3,000 ka mga bata. Meaning dagko na 3,000 ka mga tao. Kinsa to? Kadtong midawat sa pulong sa Dios. Dunay 3,000 ka mga tao nga naidugang kanila. 3,000 ang ilang gibunyagan mga dagko walay gagmay nga mga bata. Kining mga butanga gisultinis bala ang kasulatan og unya inyo pagyod nga dumilian bililhon og dalaygon mo nga nakadungog sa pulong sa Dios mintras dili pa ulahi ang tanan. Well, sa unang mga panahon, mga kaigsuunan, tandaan na to sa unang mga panahon, ang Pilipinas dinhilan ta maghisgot sa dili lang pang worldwide o bisan pa sa kuan gihimo man na sa una. Kanibang ang kining Pilipinas sulod maguni sa 400 ka mga tuig gamhan sa mga Espanyol. Unya
pag-abot dinhi sa kuan god nanulod man to kay nag-away man to sila Lapu-Lapu og si Magellan uban sa ilahang mga ginsakpan ug unya ang unag yung simbahan sa Roman Catholic nga nibarog dinhi sa Pilipinas munang naas Baclayon, Bohol. Muna gyud na og ang larawan o linilok imahen nga gi-introduce pag-una sa mga Espanyol dinhi sa mga Pinoy kay kasagaran dinhi mga nitibo, mga kuan pa man gyud, lahi mga uncivilized people pa man, ang Senior Santo Niño, di ba? Pagkuan ra gumo sa Philippine history. Ug unya sa una ang nagagahom dinhi ang mga katsila. Mauna nga sa unang mga panahon makita ninyo ang mga katsila mo'y pinakadagko kaayog propiedad labi na giyuta. Kanuman kay sila ra may magbuot, sila may mangangkon. Ngani sa una, gidungog-dungog, bayluag guna, bayluag kwako ang yuta. Unya, ang imuhang guna baron pananglitan, kinini ang ipalabay sa imo, unya ang maabot sa imong labay, mo na gidakon sa imong yuta, patuyok na, matod pas istorya-istorya sa uban. Unya, sa una, ang paghimog diag bunyag sa simbahan, kuaman, kanana ang mga Espanyol, nga mga pare, unya sa diha nga kinigong bautismo nagagikani sa tutulo ka dagko lamang nga pinulungan. Kanani ang Latin, Greek ug Hebro nga gitawag ni grakiso, iskiso ug baptiso. Sa unang nga panahon ang pare kung magbunyag, kung sa kinatsila mangunang bunyag, bautismo sa ato Cebuano, baptize sa Ingles. Ang pare moingon siya nga ang pare moingon siya panahon sa bautismo. Matod pa niya nga, Credis in Deum, Patrim, Omnipotentem, Creaturem, Cielo, Etera. Maunay, isulti sa pare. Unya, ang sakristan mo'y mutubag, Credo. Ang buot ipasabot mao, mutuo ka ba sa Dios nga makagagahom nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta? Ang credo, sa ito pa, mutuo. Sunod, mangutana ang pare, ingon, Credis in sum Christum unicum filium ihom dominum nostrum natum et pasum. Mo ni ang isulti sa pare. Unya sa diha nga isulti nini ang sakristan mutubag credo sa ato pa mutuo. Ang but ipasabot mutuo ka kang Kristo ang anak nga bugtong sa Dios gisakit o gipadupa sa cross. Mo na moingon ang sakristan credo. Sa diha nga ang bata gigunitan gamay, gikugos no atubangan sa pare. Unya mangutana ang pare, bis baptisare? Gusto ka ba nga pagabautismuhan? Ang sakristan moingon bolo. But pasabot gusto. Unya dayon musulti ang pare, iguti baptiso in nomine Patri et Filio et Spiritus Santo. Amen. Mao ning isulti sa pare. Unya nagingo ang but pasabot, ako magabunyag kanimo sa ngalan sa Man sa Anak og Espiritu Santo. So mao ni ang mao ni ang himuon nga imong mabati panahon sa didto sa simbahan sa diha nga ang bata pabunyagan. Pero ang tinuod nga pagkasulti, wala kay mga ebidensya nga makalap dinhi sa Biblia nga bisan sa una o ang mga kapanahunan pa ang gagmayng bata pagabautismuhan. Ngani kung imong basahon, no? Si Juan Bautista parinti man sa atong Ginoong Hesukristo nya maguwang malani siya og kuan unom ka buwan sa kang Ginoong si Juan Bautista kay si Juan Bautista anak man ni sa usa ka kuan saserdote usa ka pari nga si Zacarias og unya ang asawa si Elizabeth. Biblically, ang mga pari sa una may mga asawa, lahi karon. Mga pari kaway asawa kay sundon lagi kuno nila ang kinabuhi ni Kristo nga way asawa. Unya ni sa panahon ni Juan Bautista sumala sa kananaang Mateo kapitulo 3 unya bersikulo 1, 2, 5 ug 6 niya akong basahon na nagingon. Og ni adtong adlaw mitungha si Juan nga Bautista nga nagwali didto sa mga awaaw sa Judea. Siya nag-ingon, pag hinulsol kamo kay ang gingharian sa langit haduol na. Mao ni giwali ni apostol ni Juan Bautista. Unya niya
sa iyang pagsulti paghinulsol kamo, kay ang gingharian haduol na. Bikuno sulay kuno ninyo og sulti ang gamayng bata makahimo ba na sa paghinulsol. Di ba? Paghinulsol mo. Unya nagingon dinhi sa 5. Og nangadto kaniya ang katawhan. Ang gigamit nga pulong termino katawhan dili kabataan, mga kabataan kay meaning gagmay unta. Di ba? Kasimple raman unta nga sabto no. Di ba nag-ingon dinhi og nangadto kaniya ang katawhan gikan sa Jerusalem og sa tibuok nga Hudiya og sa tanang kayutaan sa kasikbit sa Jordan. O tanawa ang tanang mga katawan sa palibot nga mga lugar o dapit nangadto kang Juan Bautista dito sa Jordan. Ang Jordan usa ni siya ka suba o kun sapa nga adunay daghan nga tubig. Unya nag-ingon dinhi o 6. Og dito sa suba sa Jordan iyang gibautismuhan sila sa pagsugid nila sa ilang mga sala. O tanawa unya bata bekono paabuta og makaimo ba pagsugid nga mao ni akong sa mao ni pagtug-an sa wa. Ang gibautismuhan sa panahon ni Juan Bautista ang dagko man nga mga tao unya nganong ning lutaw man sa inyo tungod kay giila ninyong naay authority gihatag sa inyo inyong supakon ang gisugos, you know? No way. Kay wa gyud kay makita sa Biblia ni ana nga ang gagmayng bata gisugo nga pagabunyagan o pagabautismuhan ni sa bisan kinsang mga apostolis ni Kristo wala gyud sila nagapangbautismo og gagmay nga bata. Muna nga brother kuan kanana ang brother Romel Alpaparo og kang kay mo may gigikanan ani kang Genoe Valdez. Pamalandungan ninyo pag-ayo ni tagaan ta mo og example nga wa ginasunda gyud og wa ginang gagmay bata. Sa panahon sa mga apostoles, humana si Kristo mikayab ngadto sa langit, no nagwali na sila sa maayong balita. May usa ka tawo dinhing gisgutan sa Biblia nga mao ang usa gitawag og usa ka yunoko. Nga kining maong yunoko, ang Biblia nagpamatuod nga usa ka matarong ug maayo buotan nga tawo og kini siya gisaligan sa tanang kabtangan murabag matawag na tug custodian property sa Reyna sa Ethiopia. Miadto siya didto sa Jerusalem aron sa pagsimba. Ug sa pag-uli niya misakay siya sa kalisa kung sa ato ning kuan karon mga VIP ra ang makasakay ani sa ilang panahon sa unang kalisa. Unya kay wa pa man lagi mga car transportation sa una. Unya ngano nakasakay siya VIP ra tungod kay siya ang opisyal gyud nga tauhan sa Reyna sa Ethiopia. Samtang siya nagsakay sa kalisa, iyang gibasa ang balasahon sa Isayas, ugwa sad siya makasabot. Ug ang Espiritu Santo misugo kang Filipe nga muuban ni anang taong nagsakay sa kalisa aron masultian kay wa makasabot sa iyang gibasa. Unya pamatii kuno dinhi samtang sila nag-uban, no? Nagidinhi sa Buhat Kapitulo 8 versikulo 36 ngadto sa 39 kung unsa ang senaryo dinhi niya. Timan niya usa ni kay Yunoko 8:36 to 39 nagingon dinhi samtang sila naglakaw ug sa pagpadayon sila pagpanaw nahiabot sila tubig. Tanaw mipadayon sila ang Yunoko ni og ang si Filipe. Unya samtang sila nagpadayon silang panaw nahiabot sila tubig. Og ang Yunoko miingon, tanawa, anay tubig, unsa pa may makakulang sa akong pagpabautismo. Ang pangutana sa dihang nakita sa Yunoko ang maong tubig, iyang gipangutana si Filipe. Niya na itubig, unsa pa may kulang sa akong pagpabautismo. Karon higala, mangutana ko sa imo. Nasabtan man gyud nimo ang pulong sa Dios, unsa pa man kay kulang ngano nga dili ka man magpabautismo. Unya ingon sa maong Yunoko unsa pay kulang sa akong pagpabautismo. Og si Filipe miingon, kung ikaw nagatuo sa uban sa tibuok mong kasing-kasing, mahimo. Ang pagpabautismo di ay nagagikan sa pagtuo sa tibuok nimong kasing-kasing. Kumusta man ang imong kasing-kasing karon? Mituo ba sa mga pulong sa Dios? Matud pa ni Filipe, mahimo. Unya nag-ingon ang maong Yunoko, og siya mitubag, ako nagatuo nga si Jesucristo mao ang anak sa Dios. 38. Og misugo siya sa pagpahunong sa kalisa og silang duha, si Filipe ug ang Yunoko
nanaog ngadto sa tubig ug iyang gibautismuhan siya. O kini siya, solo baptism man kay ang mga eunuko raman, nanaog ngadto sa tubig ug gibautismuhan ni Pilipa ang mga eunuko. Human sa bautismo, unsay nangyari? Nag-ingon dinhi. Og sa nakahawas na sila gikan sa tubig, tanawa ha ang drain sa istorya, og sa nakahawas na sila gikan sa tubig, meaning dili ang pagbubo sa ulo, dili pagwisik-wisik, kay nihawas gud gikan sa tubig, it means diha sa lalom og daghan nga tubig. Karon inyo pang gibautismuhan ang gamayng bata, pinaagi pagigwisik-wisik, pinaagi pagbubo, aw sapak na mundaan diha, palpak na mundaan diha, gamay pa nga bata, di pa gyud mao yung bautismo. Sa dihang na bautismuhan, sila mihawas din gikan sa tubig. O mo ning gihisgutan dinhi. O niya, nagingo dinhi nga matupa dinhi nga og ang espiritu sa Ginoo og ang eunuko mihawa din gikan sa tubig. Unya si Felipe gisakgaw sa espiritu sa Ginoo og ang eunuko wala na makakita kaniya og iya sa iyang panaw mipadayon siya nga malipayon. Sa imong panaw ning kinabuhi higala, sunda lamang unsay kabubuton sa Ginoo, di ba malipayon ka. Busa brother Romel Alpaparo o brother Ginue Valdez, no? Hinaot pa nga inyong nasabtan ang pulong sa Dios uban sa tanan nga mga naminaw karon. Unta ang Ginoo inyong pansinon sa iyang pagpanawagan. Nahiabot na diha kaninyo ang mga pulong sa kamaturan, ang Herwihanon 3:15 nagingon samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog nato sa pulong sa Dios dili nato pagpagahion ang atong mga kasing-kasing. Unta magmasinabuton kamos Ginoo kay ang panahon talitapos na ug hapit na ang pagbalik sa Ginoo. Mabuhay kay gala. Si Brother Isaw maghatag og dugang pagpatin-aw, pagpasabot sa natin-awan ug sa nakasabot na ninyo nga mga hunahuna bahin ining mga butanga. Brother Isaw. Okay, salamat Brother John, og sa dili pa ta mohatag og dugang pagpasabot sa pangutana mga kaigsunan. Ato usa ni nga pangbasahon ang mga mensahe nga napuno dinhiya sa ato nga programa. Niya si Sister Chel Notario Aragon. Niapod si Sister Lynn of Korea watching from Kinatarkan Island. Ang iya mensahe. Mayong gabi sa tanan og ninyo Kuya John og Brother Isaw. Mayong gabi isab nimo din ha Sister Lynn. Niapod si Sister Alma Mahait watching from Daha Diot San Isidro Leyte. Mayong gabi sa tanang naminaw. Mayong gabi inyo diha madam sa Leyte. God bless niyo yung tanan. Sa pulong sa Ginoo, Brother Alexander Dihito Jr., Brother Isaw. Niapod si Robert Lindblad. At taas kay ni iya nga gi-send nga message. Pas by lang sa tani ani kay atong oras inapas makigsunan. Niapod si Sister Riza Guevara Hidi Abasyal. Thank you sa 10 stars ma'am. God bless you. Niapod si Brother Moises Alex Lavan. Nya mao pa ato nakita makaigsunan nga napuno nga mensahe sa ato nga live broadcast din padayon tas paghatag og dugang nga pagpasabot sa pangutana. Bahin lagi aning gi murag nahog na og follow up ba nga diraa sa pagtulon-an sa Roman Catholic Church ilag yung gihuna-huna nga tungod kay gitagaan lagi ko na sila og authority sa Ginoo. Mabitaw na nga dakong supalpal noon sa kadaghanan nga devoted kay niini nga dakong simbahan. Tungod kay giisip og ginahuna nila nga dunay authority ang ilang simbahan, mao na nga sa ilang nga pagtulon-an makayuriano sila pasipala sa pag-usab og pagbag-o kung unsay pagtulon-an nga gitudlo sa balaan nga kasulatan. Daghang mga bisis og kaygayunan labi na makaigsunan sa atong gisgutan kagabi nga kung imong lantawon og susihon diha sa balaan nga kasulatan ang gitudlo mahitungod sa bautismo is kanang gitawag nato mga kaigsunan og immersion or iunlod sa daghang tubig. Pero sa pagtulon-an sa simbahang Katoliko, ang ilang pamaagi sa pagbautismo is or sa bunyag is gitawag og puring or kanang bas-on ra ang ulo sa bata or wisik-wisikan. Unya kung imong lantawon diha sa pagtulon-an sa Biblia, ang pagabautismuhan mga dagkong tao, dili gagmayng bata. Kaya naadra sa pagtulon-an sa Roman Catholic Church, mga kaigsunan, weeks pa lang or days pa lang ang edad sa bata sugikas pagkatao bautismuhan or bunyagan na.
Pero kung imong lantaw nagitudlo sa Biblia, ang tao bautismohan sa diha nga siya makatudloan na sa maayong balita, makatudloan na sa gisugo ni Kristo. Mao nga supalpal kayo ang ilang pagtulunan tungod kay naguna-una lagi sila nga gihatagan sila authority ang ilang simbahan, mao na nga magyano-yano nang sila pasipala sa pagtulunan nga iyas Ginoo. Tan-awa ra gyud kining giisip og gihuna-una nila nga gihatagan sila authority, didtoan ni nila masunod sa kang Pedro. Kay si Pedro ilamang giisip nga ilang Santo Papa, ilang giisip nga punuan sa mga pari. Kung imong lantawon ug susihon, nakuha ni nila makaigsunan dinhias Mateo 16:18 hangtod 19. Diin ang conversation ni Kristo ug ni Pedro, nagsulti si Kristo nga ibabaw sa bato pagatukuron ni Kristo ang iyang iglesia. Kanang pulong iglesia makaigsunan ug makiglaan, kung imo nang basahon sa laing termino, gitawag siyag eklesia. Nga sa diin sa ato nga pinulungan, pundok sa katawhan mga kaigsunan or daghang mga tao. So kung imo ning lantawon nini nga bersikulo, kontrobersya man kay nis dagkong mga relihiyon. Kaya nga naman, giisip man sa kadaghanan nga kana laging naas Mateo 16:18 kay kuan kuno na simbahang Katoliko. Pero kung imong lantawon og susihon ang nasulat sa Biblia, mga kaigsunan ug makiglan, wa may pangan nga nakabutang pangalan sa simbahan or pangalan sa iglesia. Dayon pag-abot sa 19, mao na ning gisulti ni Kristo ngadto kang Pedro. Og hatagan ko ikaw sa mga yawi sa gingharian sa langit, og bisan unsay imong pagabugkuson dinhi sa yuta didto sa langit pagailhon kini nga binugkos, og bisan unsay imong pagaluwagan dinhi sa yuta didto sa langit pagailhon kini nga linuwagan. Mao ni dinhiya nakuha nila ang sentido nga naghuna-huna sila kay abi si Pedro gisultian ni Kristo nga paghatagan siya hatagan siya sa mga yawis gingharian sa langit makaigsunan. Gihuna-huna sa mga membro sa Roman Catholic Church o sa simbahang Katoliko nga si Pedro gihatagag authority sa Ginoo. Abi kay gihatagan mag-authority sa Ginoo, kay si Pedro ilamang giisip nga dakong pari nila, mga kaigsunan ug mga kaiglan, mao na ang bunga karon nga grabe ang pagpasipala, grabe ang pag-usab ug pagbag-o sa simbahang Katoliko sa mga pagtulon-an nga naa sulod sa balaan nga kasulatan niya. Mga prueba, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, nga tungod sa giisip ug gihuna-huna sa simbahang Katoliko nga gihatagan sila authority sa Ginoo, mga kaigsunan, ingon ani na ang nahitabo sa ilaha. Kung imong basahon ang doktrina Kristiyana para instruction de los niños in lingua Bisaya, mga kaigsunan, balasahon ni sa Roman Catholic Church, ang giisgutan din niya sa page 33, ingon, unsay Santa Iglesia Katolika. Tubag, ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa Roma nga ilis ni Jesucristo dinhi sa yuta. Unsa ang Santa Iglesia Katolika? Mga kaigsunan, pundok sa katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Jesucristo dinhi sa yuta. Ang giila ang Santo Papa sa Roma nga ilis ni Jesucristo dinhi sa yuta. Dili si Jesucristo ang gila, kundi ang gila ang Santo Papa nga giilis sa mga Romanhong Katoliko sa kang Ginoong Jesucristo dinhi sa yuta, mga kaigsunan og mga kiglan. Di mo mang malimbawt yung balibo ana, mga kaigsunan. Mo na tungod sa giisip sa simbahang Katoliko, mga kaigsunan ug mga kaiglan, nga gihatagan sila authority sa Ginoo, aw gibut-buutan nila ilis si Kristo dinhi sa yuta nga ilang gilisan sa ilang Santo Papa sa Roma. Mao na kung imong lantawon ug susiyon, mga kaigsunan ug mga kaiglan, dako kayong pasipala ang gihimo sa dakong simbahan. Tungod sa ilang giisip o gihuna-huna nga gipasigarbo nila ang ilang pagtulunan nga wala masubay sa balaan nga kasulatan nga naguna-huna silang gihatagan silang authority sa Dios, mga kaigsunan ug mga kaiglan, mao na ni ang nahimong bunga si Ginoong Kristo dinhiya sa yuta ilang giilisan sa Santo Papa sa Roma, mga kaigsunan ug mga kaiglan. Og dili lang dinhaa, kung atong lantawon ug susiyon, mga kaigsunan ug mga kaiglan,
ang napulo kasugo sa Dios, dihas napulo kasugo gidili sa Dios ang pagsimba sa mga larawan or sa mga linilok or sa mga Dios-Dios. Apan sa simbahang Katoliko, mga kaigsunan ug magigalan, giwala ni nila ang ilang gihimo, mga igsoon, ilang gihimo nga gi-revise. Instead nga ang Dios nagbawal, sa ilahan nagtugot. Tanawa ra gyud. Dinhiya sa nobina alang sa Senior Santo Niño sa Sugbo. Mga kaigsunan ug mga kaiglaan, kung atong basahon dinhaa sa page 3, mga kaigsunan, sa nobina alang sa Senior Santo Niño sa Sugbo, ang imong makita sa second paragraph, mga kaigsunan, second paragraph, ang gisgutan nagingon, O Jesus, Senior Santo Niño, nga may gugmaon o yamot, nagluhod ako sa imong mahal nga tubangan og nagsimba kanimo, matuod nga Dios. Kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og mga kaiglaan, grabe ni kadelikado nga kung mao ni tuuwan sa kadaghanan. Nga naman, kay instead nga ang Dios may simbahon, ang gisimba o giday Ginoon, ang giila nga linilok nga larawan nga ginganlan og Senior Santo Niño. Kung imong lantawon og susiyon, ang pangatarungan sa mga membro, mga deboto nga mga Katoliko, ang ilang isulti o ang ilang ipasingan, respetar. Dili pagsimba, kundili respetar. Nga naman nga sa inyong balasahon, nagsulti, mga kaigsunan, dili man ni respetar, kundili pagsimba. Dili lang kay pagsimba, nagluhod pa. O kung aton tanawon, nagluhod ako sa imong mahal nga tubangan og nagsimba kanimo, matuod nga Dios. Si kinsa ang Senior Santo Niño, giludhan, gisimba o gila nga matuod nga Dios. Mo ni bunga, mga kaigsunan ug makiglan, sa giisip sa mga Roman Catholic Church nga membro, labi na ang mga CFD, nga moingon sila, mga kaigsunan, nga giatagan magkatungod, giatagag authority ang simbang Katoliko. Mo ni bunga, tungod kay giisip nila nga giatagan sila authority katungod sa Ginoo, tan-awa ang naitabo ang pagtulunan nga iyas Ginoo, ilang giilisan, mga kaigsunan ug makiglaan. Kung aton tanawon ang page 6 nagingon, giludhan ikaw gisimba niadtong mga kaparian sa tanan nga katawan sa mga punuan nila kaysa pagtan-aw kanimo ulipon sila nahimo. Si kinsang giludhan sa mga kaparian sa katawan, ang Senior Santo Niño. Giun sa pag-ilas mga tao nganong milihod dumisimba sila Senior Santo Niño tungod kay giisip nila nga sila ulipon ni Senior Santo Niño. Kinsa man na Senior Santo Niño, mga kaigsunan? Kana si Senior Santo Niño mao na ang gidala nga rebulto sa mga Espanyol dinhiya sa Pilipinas, mga igsoon. So kung imo lang tawon, dili lang dinhaa kutob. Kung imo pagyong padayonon sa page 7 sa first paragraph, mga kaigsunan, ikatulo nga sentence nagingon, dili ikatulo nga sentence day, duha kung atong basahon, mga kaigsunan, nagingon, simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Giunsa ang Santo Niño? Gisimba. Nan karon kini nga mapagtulunana nasubay ba? Gitudlo ba sa balaan nga kasulatan? Wala, mga kaigsunan ug mga kaiglan. Nan kay wala man ni matudlo ug masubay sa balaan nga kasulatan. Kinsay nagtudlo nini? Ang simbahang Katoliko. Nganong nagtudlo man ang simbahang Katoliko nini? Tungod kay naghunahuna ang simbahang Katoliko nga gihatagan silang authority sa Ginoo. Tungod sa ilang paghunahuna nga gihatagan silang authority sa Ginoo, mao ni hinungdan, mga kaigsunan ug makiglan, nga daghang mga tao ang napasalaag. Nga naman kay diha sa pagpanudlo, dili naman ang gitudlo diha sa balaan nga kasulatan, kun dili ang pagtulunan nga iya sa simbahan. Mo na nga dinas bunyag, lahi lang pamaagi. Kay ang ilang gisunod ang pagtulunan man sa simbahan, dili na ang pagtulunan nga iya sa Dios. Well, mga igala aton ang gisgutan tungod kay nagisgot man og authority. Yes, tinuod na nga ang simbahang Katoliko ila nang gipasigarbo nga gihatagan sila authorities Ginoo. Tungod silang pagpasigarbo gunauna nga gihatagan sila authorities Ginoo, ang mahitabo, mga kaigsunan ug makiglan, ang pagtulunan nga iyas Ginoo ilang gibuhat-buutan og pag-ilis. Muna nga kamo nay maghuna-una,
magtulutimbang dinha kung unsay atong tumanon, ang iya sa Dios nga pagtulunan or ang iya nga pagtulunan sa simbahan lamang. Wala nang taigo nga panahon makaigsunan, sa dili pa nato hingpit tapos itong programa, ato sa ning basaw na puno nga mensahe ni Pastor Rogelio Zabate Dolberio. Ang iyang mensahe mayong pagpaminaw ninyong tanan taga Malapascua Island sa all friends and brethren. Salamat sa imong paglantaw, Pastor. Niapod si Ma'am Mian Fentes, mayong gabi sa iyong tanan diha, Brother John, Brother Libby, ug Brother Isaw, ug uban pang na diha, ug sa tanang naminaw. May gabi ni mo, Ma'am, na Mian, diha sa Norway. God bless you. Well, mga kaigsunan, wala tayo nga panahon sa lit na tapos itong programa ni itong closing song, man, itong closing prayer. Mahigit maulog dalang panan nga Diyos na ka sa tulo sa mga langit. Dagan salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin ni ang tanan nga nagapaminaw. Dadas kayag sa kamaturan og sila magapangalaga diha kanimo. Gipangayo na mo gini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug maluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa ngalan na Pastor Joel Tirana nga nag-hook up dito sa dito sa South Riverside unya Brother Libby Claves kini inyong higala, Brother Isaw dito, Brother June dito, magaingon sa inyo maayong gabi og daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth but it will never comfort you with a lie.